Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Imayaw ni ikaw, Ginoo. Sa ikanapulog 5 katuig, kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, o si Felipe ngayang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea o sa Traconite. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena, o si Anas o si Caifas mao'y mga pangulong pari. Niini gayong panahon na ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag ganiyang tanan. Nainumdum ko sa panahon sa COVID-19, niadto mga panahon na dito ko nahimutang o nasign sa Zamboanga, Sibugay o Oltanga Island, Zamboanga, Sibugay. Niadto mga panahon na mga 2020 ngadto sa 2021 wala gyud ko makauli sa mua. Niadto mga panahon na ang ako nga pamati sa kuang kaugalingon mura kog kanang kadabitang giingon nga unable to return home. Walay kay gayunan nga makauli sa among panimalay kay naandan na nako na sa dito pa ko nga sa matag karon ug unya sa matag bulan muli gyud ko sa amua sa Toledo. Apan niadto mga panahon na napuno ako sa kamingaw, kawili ug adunay mga kabalaka. Niadto mga panahon na ang ako ang pagbati nga mura kog na exile. Sa atua nga kasaysayan, daghan kay mga tao nga na-exile. Kung iyon kita na-exile, pananglitan, si Dante Alighieri, no, sa usa kini siya ka kabantugan nga manunulat sa kining sa mga Italiano niadtong panahon sa medieval age, mga around mga 14th century. Kini siya tungod sa iyang involvement, nagapila-pili siya sa politikanhon ng mga kalihukan sa iyang dapit sa Florence. Sa pag-adto niya sa Roma, gipulihan siya sa iyang kontra. O tungod niadto sa mga panahon na siya gi-exile, nga bisan wala siya dito sa Florence, gi-exile siya, wala na siya kabalik sa iyang dapit. Gani ang iyang gisulat nga The Divine Comedy, na puno kini siya sa mga kahigwaos, kamingaw o nostalgia, o kaha kini mga kawili niya sa iyang yuta nga gikanan nga mao ang Florence, ug namatay siya dito sa Ravenna sa Italia. Maigsoon ko ni Kristo, kini nga mao nga tema nga kini gitawag nga exile, makita nato ni siya sa Old Testament. Daghan ka mao kini siya makita natong sentro nga tema nga ang mga Israelita, mga piniling katauhan sa Dios, na exile sila. Gani kung atong tan-awon ang Salmo 137,
Matud pa, sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nang lingkod kami, og nang hilak sa dihang nahinumdum kami sa Sion. Sa mga kahoy sa daplin sa suba, gisabit namo ang amo mga alpa. Kay didto gipaawit kami sa mga nagbihag kanamo o gipugos sa paglingaw kanila. So makita nato ang gibati sa mga Israelita nga sa panahon nga sila nabihag, sa panahon nga sila na-exile, nang hilak sila, magulanon sila, o nahadlok sila. So kini nga mao nga punto mga igsoon ni Kristo, makita nato nga sila sa ilang kasinatian isip mga katawhan sa Dios, nakasinati sila daghan nga higayon nga sila nabihag, o sila gilutos, o sila gihimo nga ulipon. Apan makapangutana ta, ngano man kaha nga ingon ana man, di ba sila man ang mga piniling katawhan sa Dios? Apan nahibalo kita nga sumala pa, nga tungod kay sila wala magmatinud-anon sa kasabutan sa Dios, no? Sa ilang gitawag nga covenant sa Dios, sila gisilutan sa Dios. Ang pulong nga covenant, maingon ta nga nagpasabot kini a pledge of life. Sa ato pa ang Dios, iyang gi-pledge ang iyang kinabuhi ngadto sing katawhan, nga kinahanglan usab ang katawhan nga Israel, mga Israelita, unta pod nga ilang i-pledge, ilang isaad ang ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Apan ang mga piniling katawhan, wala sila mamahimong magmatinud-anon sa Dios. Busa, gisilutan sila. Apan mga igsoon ko ni Kristo, usa ka nindot kayong panghitabo, tungod kay ang Dios wala maganahi sa nahitabo kanila. Ang Dios naghatag siya og paglaom niini mga tawhana. Kini mga tawo nga nangandoy nga makabalik sila sa ilang nga dapit. Makabalik sila sa Jerusalem. O nga dinhi sa ato nga unang pagbasa karon, nga gikan sa basahon ni Propeta Baruch, matud pa, bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid, tanawa kon hain sa Dios ang balaan, dada ang imo mga anak nga hiniusa, gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Usa kini kapahimangno mga igsuon nga gitagaan sila paglaom sa Ginoo. Maigsuon ni Kristo, nindot kayo nga usa ta mo padayon, tagaan nato gamay nga konteksto kining atong unang pagbasa ug atong nga ebanghelyo. Una sa tanan atong unang pagbasa, nahinumdum kita nga kini mga Israelita nabihag sila, gibuntog sila, nabihag sila sa mga taga Babylonia niadtong 587 BC. 50 ka tuig sila nga nag-antos. Niadtong 538 BC, sa diha nga napildi ni Hari Cyrus ang mga taga Babylonia, gitugutan ni Hari Cyrus nga makabalik o makauli kini mga piniling katawhan ngadto sa ilang nga dapit no sa Jerusalem. Makabalik sila sa Sion. Busa mga igsoon ni Kristo, tinuod gayud ang gisaad sa Dios kanila nga sila pagadalon ngadto balik sa Jerusalem. Sumo na ang nahitabo sa mga Israelita. Sila mga na-exile, nabati nila ang kahigwaos, ang mga kaguol, mga paghilak, mga kawili, kini mga itawag nga kamingaw sa ilang yutang na tawhan. Apan gitagaan sila paglaom sa Dios. Tuod man gidala sila sa Dios balik ngadto sa ilang yuta nga gikanan. Ug kumari kita sa ato nga ebanghelyo karon, nga gikan sa ebanghelyo sumala ni Lucas, mabati nato ang mahitungod kang San Juan nga magbubunyag, Saint John the Baptist. Kasagaran panahon gani sa ikaduha nga Domingo sa Advento, mao kini ang atong mabati nga mga kining ebanghelyo mahitungod kang San Juan nga magbubunyag. Og nindot kayo ang pag-contextualize ning ato nga gibasa nga ebanghelyo karon. Matud pa, sa ikanapulog 5 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, naghisgot kang Emperador Tiberio ni Poncio Pilato, ni Herodes, ni Felipe,
ni Sanias, ni Caiphas, ug ni Anas. Ug kinsa kini mga tawhana? Kini mga tawhana mao kini matawag nato mga naglutos sa mga Israelita, mga oppressors. Nahimo usab sila nga binihag, nahimo usab silang binilanggo, sa ato pa na exile usab sila, no? Sa ilang kasinatian. So mga igsoon ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, siya usa ka propeta nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Gian matud pa dinhi akong basahon pagbalik, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga nagliko-liko nga dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Mga igsoon ni Kristo, kung ang hari gani aduna siya plano nga mulawig siya, magpadala siya kini mga trabahante aron sa pagtulid sa dalan, paghapsay sa dalan, pagpanindot sa dalan, o kaha sa kinigitawag nga pag-abuno sa dalan, para sigurado gyud nga nindot ang iyang agian. Umaw ka na ang gibuhat ni San Juan nga magbubunyag, kay siya man ang matawag nga courier sa ato nga hari nga mao ang Ginoong Hesukristo. Ang panawagan niya, naghisgot siya may ito sa gingharian sa Dios, nanawagan siya may tungod sa paghinulsol. Maigsoon ko ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, matud pa nagsugod sa pagsangyaw, mga around 28 to 29 AD. Pero niining ato nga gihisgutan karon nga mga butang, unsa may pinakapunto niini. Tinuod man, nakasinati kini mga Israelita, mga piniling katawhan, og exile. No? Na-exile sila. Pwede nga maingon ta nga physical exile. Apan sa laing bahin usab, nakasinati usab sila spiritual exile. Unsa makining spiritual exile? Sila nahimo nga nalayo sa Sion. Nalayo sila sa Dios. Nalayo sila sa pamaagi sa Dios. Nalayo sila sa katuyuan sa Dios. Sama sa mga Israelita, mga igsuon ko, kita usab, nakasinati usab og exile. Tungod kay adunay mga panahon nga nalayo kita sa Dios, nalayo kita sa iyang pamaagi, nalayo kita sa iyang katuyuan. Tungod kini siya sa sala. Busa mga igsuon ko ni Kristo, nindot kay pamation nga kung mubalik ganita sa ikaduhang pagbasa nga gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, usa kini ka pagpahinumdom sa mga katawhan, apan gipahinumduman usab kita nga samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, kita nagpaabot nga malipayon. Nga sa atong malipayon pagpaabot, nagpuyo kita sa kinabuhi nga matarong. Mao kani awhag kanato, nagpuyo sa kinabuhing matarong, nagpuyo diha sa kinabuhi nga kining matawag nato nga puno sa paghigugma, compassion, love, mercy, kindness. Ug gani dinhi sa atong unang pagbasa, usa ka pagpahinamangno kanato matud pa, O Jerusalem, hubua mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan og kasakit og pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Ngining panahon sa Adbento, usa kini ka panghimangno kanato nga hubuon nato ang sapot sa pagkaiya-iyahon. Subhubuon nato ang sapot nga ang ato rang kaugalingon mo'y giunahuna sa kanunay. Hubuon nato ang sapot sa pagka-materialistic. Usahay gani mga igsoon ni Kristo sa atong pagkinabuhi, mugamit ta og laing tao alang sa atong katuyuan. Kinsa man kaha ang naghatag kanato og kining katungod nga mogamit ta sa atong isikataw. Hinaot unta nga atong higugmaon nga atong isikataw, atong kanabitawng giingon nga igasa natong atong kaugalingon ngadto sa atong isikataw. Nga sa ato pa isulob nato ang walay katapusang sapot sa gitawag nga paghigugma, sa katarong o kaha kining gitawag nga mercy and kindness. Mao kana atong isulob nga mga sapot. Mao kana pahimangno kanato ning panahon sa Adbento. O gani ang pahimangno ni Juan kanato nindot kay sa tanan nga pagahinulsulan nato
ang ato mga sala. Magbago kita, maghinulsol sa ato mga sala. Magsong ko ni Kristo, sa pag-ingon dinhi sa atong ebanghelyo karon, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Sa ato pa, himuon nato nga hapsay, tulid, o kaha hinlo, o kaha kining, matawag nato nga, kining giabunuhan ng daan, ang mga dalan, ang dalan sa Ginoo, paingon o padulong sa atong kasing-kasing. Tungod kay iniining atong nga ebanghelyo karon, usa kini kapahimangno nga ang ato ang dalan di paingon sa atong kasing-kasing kinalahinluan kini aron makasulod, makabadayon pagsulod sa atong kinabuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Sa pagingon dinhi, hawali ninyo ang iyang agian. Sa ato pa, unsa may nakababag diha diay sa agianan sa Ginoo, ang atong mga sala, ang atong pagka mapalabilabihon sa atong isikataw, ang atong garbo, ang atong pagkalaog o pagkadalo, ang atong pagka kining sinasinahon, uguban pa, mao kini nakapahimo nga babag sa pagsulod sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mahisong ko ni Kristo, nindot kay nga pahimangno, matud pa metanoia, a change of being. Usbon ang ato nga pagkatao. O kahamingon ta, baguhon nato ang ato mga kasing-kasing, kung pwede pa lang magpa-heart transplant ta, tungod kay aron makasulod ang atong Ginoo sa atong bag-o nga kasing-kasing. Mao kana ang nindot kayong nga pagpangandam. Magsugod ni Kristo, kita mga exile. Kita naglawig, padulong sa atong nga Ginoo. Mahinaot ko nga sa niining panahon sa pagpangandam nato sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo. Sa pagpangandam nato nga sa pag-abot niya sa atong kinabuhi. Sa pagpangandam nato sa iyang ikaduhang pag-abot, no? Sa atong kamatayon sa iyang ikaduhang pag-abot. Hinaot unta nga hinluan natong dalan sa atong Ginoo aron siya makasulod sa atong kasing-kasing. O magpuyo kita nga nahiuyon sa kabubuton sa ato nga Dios. Hinaot po unta. Amen.